na din kikinig. Baby ko si kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop, hindi ko na talaga malimot. I came to you and never rest. Smile all around it. Dok! It seems Dok! so much. Oy! Teto! Patambal ko, Dok! Dol! Unsa? Grabe guro kay sakit dong kay lupos maglakaw. Sakit kaya lagi ang lubot, Dok. Nga, di ko katarong kalibang, di ko katarong kuhan ba? Igda, lingkod. Ang sumay ako ikuhan ni Dok. Mao sa dahil galisod kag lakaw-lakaw dong kay kana imong sakit. Sus ko druwaan ba nag mabuhi ba kanag niagi karong sunod tuig matay ba? Unsay sakit nimo? Sa lubot, Dok. Magulngol? O, mungol-ngol. Usay kay murag ka ng gigabas ba? Tali, Dok. Sus, may gani kay kana imong gipamati na ako ng tambala. Na ako'y kuhaan diri dong. Lingkod sa dito karong dong. Di ko kalingkod ang tarong, Dok. Sakit eh, Dok. Ipagani mo lawas. Abantay gani. Na ako'y tanong nga prutas dito sa balay. Naanlan imo jud isang kanon imnon. Kabalo ko nga tamis na kay ni. Sili mo na, Dok. Kam kay na, Dok, uy. Di ni sili. Mura ra po sa sili forma pero imnon ni tamis kini. Pero maabot og 5 ka semana. Ana maulian ka na. Kaya ra dong. Anaon ni siya pag inom dong. Sa buntag bago ka mukaon, imo ning imnon. Maniud to pod imnon sa usa ka katulo. O, Dok. Mga imnon jud nimo ha. Ay jud limot-limot ang tusang katamis. Ana ha? Ay jud kalimti dong buntag mo hapon. Salamat, Dok. Tumara na. Tagaan og kayo, Dok, na maayo gyud niya akong sakit sa lubot, Dok. Uy, problema na. Masulba na yun ang problema ni Dok. Di nang lima ako mga inahan ni Dok. Tugod sa maayo niya akong sakit sa lubot. Maayo manggaling ka dong ha. Ay ko kalimot ha. No na hapon nga. Ako'y nakasulbad na nimo sakit. Ay ko kalimti. Kung di na ni maayo, Dok. Ayo lagi na. Mas ginoon nimo sakit, di ka na sakita, delikado kay na. Buslot sa lubot na. Tinig adlaw maayo, Dok. Mga bana-bana na ko 3 days. 3 days, Dok. Sulbad na yung problema. Ang toso na naman ni Dok. Anto sa dong. Nawa namin kita no? Baka ano? Lupi pa ako. Hindi na dong. Biyag sakit, delikado rin bakit nato. Ate, maputol na kong kanta no. Nalimot yung sa uwi kanta nga. Sa mahuli. Saan mo patambok, Dok? Ha? Ito mo patambok. So, basi bitokon kung guro ka. Buta na, Dok. Ang kaon. Kuang gid, Dok. Taot gid, Dok. Daot kay gibito ka. Sangit. Yan sa may tambalan, Dok. Piros! Tana ko dyan. Oh, Ang saan nila, Dok? Emnon? iluwa. Laro na kang patudo pa mga kausawan ng pag-inom. Natural ka ba? Ibutang. Ay, kung nasa lubot mo ni ibutang. Ay, Dok. Salamat, Dok. May problema na. Asa man ka? Sige. Sunod! Dok. Oh, Pwede ko nga tambal. yan na naman ka sa takas galing eh. Naman ka dito. Ako dali lang ako. Isa may mong sakit di ay. Nalangang duha ako pananaw. Yata, mura magbataw yung istorya. Waka buot dong. Pagkatambal. Aw. Tambay. Oh, herbal. Tawara. Kailang liba. Tara, oh. Tarong. Saan ka dok? Oy! Sumang ka kumamalagi. Tarong nga. Yung mata lagi. Sa oh. Nawara. Oh! Sige, ibat mo. Eh, nakatawal. Salamat na. Alisap ka.
check up. Waman pa kuyog ang mga ginikanan. Waman tibuot. Dok, Sulod! kaya ko. Sa ipayo ni mo, motor. Kani, Ano ni? Unsa man ni? nahiwi. Ito tulungan ni. Tarong naman lagi. Gahe? Gahi. Homo ka, ana. Oh. Na, di na mahunong. Sige. Ay, hilig pwede kag lo di ay. Be, ang pakalit ni be. Kami. Oh, Ayaw na gidok. sige kag lo sa. Oh, nilagan magtutoy sa TikTok. Kapan? Nya kani. Huwag hindi ka magpamatay. Masakit no? Har. Nahiwi din yung bakbaan mo daw? Ay, dito mo be. Ay, ako na nga. Ang kunta na sakit. Ang kunta na. Ate mo balhin-balhin. Babaan yung sakot. Ulian. Perfect. Ha? Happy. Happy. Ano ba? Antos ako, Dok. Oh. Namat ka ha. Oh. Makuyab na juga na. Ako na yun. Namat abs. Ako tiyan lagi. Ano, Dok? Sige. Amping. Di ba yung mapin lagi? Kalimuot. Anong kumpanyahan ni? Butang. Oh, so ano daw? Tanong ko dong. Dok, Oo. Dok. Ano man? Sa may pamati ni mo? Ako mata lagi, Dok. Ano man? Sa may mata? Hindi ko kakita. Nabuka. Ano man? Ang sa maday na? Piksan. Nyado nga. Kaya lisod-lisod yung nasubaron. Aun, namay gitudlo akong lolo, kabahin, anang sakita. Makaya, makani mo. Bantado nga, para masolba na yung problema. At, kaya harado nga. Lubag ko. Da, kadako nung bata do. Ay, ko katawa Dok. Wala, tinggal kataw ito. Mata do. Ay, ko katawa. Ay, Dok. kaya, Ayaw na, Dok. wala pa. Atay, mata. Katako. Down. Agito. Ibok agad. Nasubraan. Nasubraan. Itong may nosan gamay to. Nahinera control. Ibok ka! Oh, kita na ka! Oh, Dok, salamat kasi kaayo, Dok, ha? May problema, nakahilak ko si Salamat, Dok. Nakahilak ko. Salamat, Dok, ha? Oh. Dok. Hindi mo yung ayaw lang ako, no? Lagi. Uy, nakahilak ko. Uy, bataan, nakahilak ko. Di mo kay. Oy! Di ako. Kambal ko na yun kay itong kay ko. Kambal ko ba? Dol dire be, dol. Sampan api ngay burot-burot man eh. Ngano man na? Daot din rin ng init. Sayo no tindaga. Sabi? Burot-burot. Luya jadi mo dong. Kanira ikaw na dong. Sulbad. Saan siya, Dok? Bato sa gawas. Ano saan ipagamit? Inudnud. Yan na ba? Tingnan na tuloy. Yan na ran mo. Pwede ka itong tambal imnon ra? Wala, o ganang ka ng bato imnon. Imna! Bago istorya. Inudnud ra na nimo kay burot-burot na nimong nawong. Kita pa rin inudnod. Agwanta ha para munipis. Ibaga ra pud kini mong nawong. Oo, ana. Ano? Oo. Hmm.
Damat ka nito ka. May problema na. Damat ka ka. Puti ng ikon dok. May problema daw. Damat ka dok. Anak Naipon ko. na ng matawin mo na daw. Puti na ka nito. Oh. Damat ka dok. Morning, Dok. Ja. Morning. Kawan na yung kano. Wala na. Morning. Bumik. Ano mang anyok na kan naman? Nay kamay lang. Kita na kamay. So, ate rakailak mo kuno do. Ay, loy ka. Unsa ba dai mo daw? Kaya ang anyok na. Kakit mo kaya akong amot nyo. Kakit mo. Doktor ka o. Doktor yun ha? Ano ba? Doktor yun ha? Libat. Taro kayo, istorya daw kay ate makahilak mo na ni Moy. Ako anyok na. Kakit kaya akong amot ninyo. Naglinok niya ako. Nag-ingong. Nag-ingong. Ay, teka. Ano, ano, inigwan na ko ba kay ingong. Mulang ko ay manatayaan. Mulang natayaan. Oh. Kanya ka na ninyo. Pagkahot nyo, mag-ingong yan. Piang. Ini piangan, mag-ingong lang yan, mag-ingong. Mula na, natayaan man, natayaan. Taya. Ate, mas nantian mo daw, Moy. Koreano ka sa? Naman. Libat. Ah, bungi. Uy. Kanina. Naman kay naman. Doktor ay. Ego. Wala na. Inanya ko. Kahilak na di pa ng problema eh. Subuyan mo daw eh. Yung na daw. Ang sabi ninyo, Asite. kasama mo yung asindi. Kasama mo yung asindi, hindi na kumain. Para mataro ng mga tegong. Sige, Bungi. sabi niyo yun. Siya ba di? Siya ba di? Ihaplas na inyon. Imdon. Inyon? Imyon. Imyon. Imnon. Inyon? Oh. At yung kanya ko, naman kayong kamay. Naman nyo! Oh. Luyan mo doon. Ay, ang naman kamay. Gamay mga. Nakailang na ko si mong kaimtang. Nah, unsay mo daw? Ah, kagara, paso-paso pa man. Magpatambal ka man eh, klaro kayo. Bus naglibog lang kung mas kailangan kayo mga chicks na... Sa ano ni bus? Mga chicks na mulungan ginagawa niya. Hindi mo lang yung kagwapo lagi. Kasi tambal niyo bus. Tambal na daw para malipis yung masingot yan. Ang unsay problema mo? Tungod lagi sa kagwapo daghan kayo man. Gugod na ako. Karaag mo na. Urang piso. Kanang kani mo gamita para makontrol ba dili sa tanang adlaw tanang babay makita niyo di para ang uban to di ko maibog ba dili makuanan Mga ba effective na kaya siya bus? so di ay okay, bisag ako Kasi musamot ang kagwapo. Kugro niya ang chicks. Bus, naman sana mo tao. Siya niya katawa bus. hasta ko di kilig yun kilig gwapo mo Bus, tanang mga chicks na gukod ako. Nya, kani na ni para sa pag kagwapo ara tao. Bus, uy. karon chicks may gagaw ko di mo Oh. makatumar ka ni maglakaw ka og ba gugyo na kakiro Tingnan ako ni bus. mga hero di mo gukod di mo ano ang problema Ni Jin China wala gini bus. China bitana Original eh. Sige sa bus, so ayan ako ni Doc. so lang Kaya yung marag effective kayo ni. inlan ni karong gabi eh din ugma musuroy ka sulay gawas sa balay baat nga nakikiro na sulban yung problema Sige mo, sige. Ina? Ako ni. So mo to kagwapo gina di ba? di makontrol sa Tama control ako uli. ni kagwapo. Karon nga bahay tayo maglanat ugmas buntag pagkairo
Sige sa naman kayo, boss! Oh, wait, lima na. Mga kutsukol! Sige. Food supplement. Oy, Sige. hope ko nga nalingaw mo. Kay Kalinte, don't forget, like, share, and subscribe my YouTube channel. Shout out ko ni Tiltil, anak ni Nining. Oh, shout out to siya. Shout out po kay Kenneth Panes, Rax Bury, Faith, and kay Ginebel Songkal. Shout out ko ni Jebel Sungkal. Shout out ko sa team nato sa Grab Food and subscribe. Thank you. Shout out ko Robin Dakop, Inday Dakop, ug uban pa niya mga anak diya nga mga cute. Shoutout ko sa Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out ko sa akong mga amigo sa kabatch na ko pag grade 8. Shout out ko ninyo. Ikaw rin, videographer rin. Shout out pa tayo, red and cute. Subscribe! Shout out nga pala.